Good day everyone! Today I'm going to report on what I have researched about how the following components of verbs, voice, aspect, and mode are taught in MTB MLE classes using the Sinugbuanong Binisaya. According to UNESCO, mother tongue-based multilingual education is a program for children who do not understand or speak the official school language when they begin school. Meaning to say, mother tongue-based multilingual education pupils or children learn to read and write first in their mother tongue. One of the most used mother tongue in mother tongue-based multilingual education is the Sinugbuanong Binisaya. Lessons are introduced to the pupils or children using this language, especially in the southern Philippines places. While the first graders are enhancing their reading and writing skills, it is very important to introduce the parts of speech. Verb is very important part of any sentence. Verbs are doing words. So, they describe the action or state of a person or a subject. So, in Sinugbuanong Binisaya, verbs are called Punglihok. Punglihok ang mga pulong nga adunay lihok o aksyon. Adunay tulo ka kategorya ang punglihok. Mao kini ang voice, aspect, ug mode. Now, I am going to show to you how the verb and its components are taught using the Sinugbuanong Binisaya. Adunay tulo ka kategorya ang punglihok. Una, voice. Ikaduha, aspects of verb. Ikatulo, mood. Ari usa kita sa voice. Ang voice na ay nagkalain-laing forma sa affix o isumpay sa punglihok nga nag-ila nga ang subject naglihok o nagdawat kini sa impluwensya sa lihok. Ang voice of the verb o punglihok adunay duha ka klase. Kini ang active voice o passive voice. Ang active voice naghisgot kung ang usa ka pahayag na ay subject nga naglihok sa verb o punglihok. Nagpasabot kini mga bata nga ang hilisgutan mao ang naghimo sa lihok o aksyon. Adunay formula sa paghimo ug pag-ila sa active voice. Hilisgutan nga naghimo sa aksyon plus punglihok plus butang nga nakadawat sa lihok o aksyon. Pananglitan. Si John nagdula og basketball. Si John mao ang naghimo sa lihok o aksyon. Ang punglihok mao ang nagdula. Ang basketball mao ang butang nga nakadawat sa lihok o aksyon. Sunod, ang passive voice. Ang passive voice mga bata kay ang subject maoy gadawat sa punglihok. Kini nagpasabot mga bata nga ang atong hilisgutan mauna pud ang tigdawat sa aksyon. Mao kini ang formula sa paghimo ug pag-ila sa passive voice. Hilisgutan nga nakadawat sa aksyon plus punglihok plus butang nga nagbuhat sa lihok o aksyon. Pananglitan.
Basketball ang gidula ni John. Ang basketball mao ang hilisgutan nga nakadawat sa punglihok. Gidula mao ang punglihok. Si John mao ang nagbuhat sa lihok o aksyon. Ari na pud kita sa aspects of the verb. Ang aspects of the verb o punglihok kay maoy estado sa lihok o aksyon sa verb o punglihok. Aduna kini upat ka mga aspects o aspeto. Una, simple. Ikaduha, perfect. Ikatulo, progressive. Ug ikaupat, perfect progressive tense. Una, simple present tense. Nag-ila sa usa ka lihok o aksyon nga nahitabo karon ug sa gibalik nga nahitabo. Pananglitan. Si Ana muadto kanunay sa eskwelahan kada sayo sa buntag. Perfect tense. Naghisgot kung ang usa ka lihok nahitabo na. Mao kini ang present perfect, past perfect, ug future perfect tense. Ang present perfect tense kay gahulagway sa panghitabo nga nakumpleto na sa karon. Pananglitan. Si Clarice nahumanan na sa iya ang buluhaton sa eskwelahan. Ang past perfect tense gahulagway sa panghitabo nga mitumaw sa dili pa oras sa una. Pananglitan. Ang bata naghilak sa wala pa ni uli ang iyaang amahan. Ang future perfect tense gahulagway sa lihok kung nakumplito sa oras nga umaabot. Pananglitan. Muadto daan si April sa coffee shop sa dili pa siya mo anhi dinhi sa balay. Progressive tense. Mauni ang nag-ila sa wala pa nahuman nga lihok o aksyon. Ang perfect progressive tense gahulagway sa lihok o aksyon nga ga-progress pero nahumanan na. Pananglitan. Kapin sa duha ka oras ako nagtungas niini nga bukid. Mga bata, nagsugod siya sa pagsaka sa bukid, duha ka oras ang milabay. Ug niining higayuna, nagsaka pa siya. Muadto na pud kita sa pinakaulahi, ang mood of the verb. Ang mood of the verb o punglihok kay naay kalainan sa tense, aspect o voice. Kini tungod kay ang mood nagtug-an nimo kabahin sa nag-istorya nga iyang batasan ug unsay iyang gihulagway. Adunay unom ka kategorya ang mood. Mao kini ang indicative, imperative, aptative o abilitative, reciprocal o social, causative o distributive. Indicative, nag-ingon nga ang usa ka aksyon gihimo. Imperative, nagtumong sa hangyo o sugo.
Adaptive o abilitative, nagtumong sa posibilidad o aksidente. Reciprocal o social, aksyon gihimo apan ang aktor wala maghimo sa aksyon o pagbayloanay sa mga aksyon tali sa duha o daghan pa nga mga aktor. Causative, ang aktor mao ang rason ngano nga ang aksyon gihimo apan wala ang aktor sa pagbuhat sa aksyon. Distributive, usa ka aksyon o ang usa ka aksyon nga gihimo gibalik-balik. Now, we already know how the verb and its components are taught in Sinugboanong Binisaya. The strategy that is used in teaching the verb and its components are discussion method. So, in Sinugboanong Binisaya, this is called susiha kini. Susiha kini. Dinhi nga party tagaan ug hamubo nga panaghisgot sa leksyon ang mga bata. Ang katuyoan niini para matabangan ug masabtan ang bag-o nga konsepto o kahanas sa leksyon. Based on what I have researched and what I have done, explicit teaching is very important. Explicit teaching involves demonstration, discussion, and the parts are broken down into parts. Now, we already know how that verb and its different components are taught in Sinugboanong Binisaya. So, thank you and God bless everyone.